Mga kawani sa Talisay City BJMP Female Dormitory, ang nisalmot sa regionwide o simultaneous nga mangrove planting o coastal cleanup. Gihimo nila kini sa baybayon sa Barangay Pooc sa dakbayan sa Talisay. Usa kini sa ilang mga kalihukan sa pagsaulog sa 33rd BJMP Region 7 Anniversary. Matod sa warden sa Talisay City BJMP Female Dorm, Jail Superintendent Richard Tulabing, gagihimugatan nila ang commitment sa environmental conservation o community service. Samtang mga produkto sa nga hinimu sa mga persons-deprived of liberty sa Talisay City Female Dorm, ang matag unang Miyerkules sa buwan i-display o ibaligya diha sa lobby sa Talisay City Hall. Usa kini sa paagi sa Talisay City Government nga matabangan ang mga PDL sa ilang livelihood program. Adunay mga produkto nga mapalit 15 pesos ngadto sa 1,500 pesos. Every first Wednesday of the month, gi-encourage namo ang mga empleyado nga mamalit sa ilahang product kay para maka-help out nila niya ma-promote ang ilahang product.